Ayo. Ay, ikaw man din na mahal. Ali, mahal. Saka diri sa balay, mahal. Dugaya po ni mo oy, nagunsa day ka. Oh, nako diri ang mahal. Nag-relax, mahal. Kay gikan mo kog bukid, nagtrabaho, gikapoy ko. Relax, relax oy. Unya, unsa may buhaton nimo ug moabot ko? Oh, ali, mahal. Saka sa mahal. Ali, gunit sa ko ang kamot, mahal. Pag hinay lang, mahal, ha? Sus oy. Dugay ka ayo mga gets. Suko ka, mahal. Nya, namay kanon? Oh, naay, mahal. Gilutuan di ka, mahal. Dali, dali. Saka diri ang mahal, dayon. Sa may imong giluto. Nadiri, mahal. Oh, nagkaon naman ko, mahal. Nya, unsay sudan? Akong sudan diri ang mahal, kalabasa. Sus oy, sige na kalabasa, kalabasa. Wala laim, di ka kapalit og karne? Oh, maora mo gid ako ma-afford, mahal, no. So nadiri, mahal, oh. Nadiri ang kanon, mahal. Pagkaon na, mahal. Di pod ko mukaon ay. Paliti ko didto kuan kanang sudan nga lami. Di kuan ang gulay. Ah, mahal kanang kuan. Wa pa mo ko sweldo, mahal. Wa pa mo Ay, tagi. pangita dito, pangutang dito kay di ko ganaha gulay, luod. Oh, kanin lang gud, mahal, oh. Nindot pa ni, mahal, oh. Labo kay ni siya nga gulay, mahal. Kalabasa, mahal, oh. Tamis ni, mahal. Masustansya, pampalinaw ng mata. Bisag pag unsaon nimo pag-explain sa ko di jud ko ganahan anang gulay kay luod. Lami man ang kalabasa, mahal. Ay, sus, dili lagi ko muka. Oh, pangitai ko nindog sudan nga lami lagi. Allergy ko anang sudan nga gulay. Oh, ali, mahal. Diri na magkuha na lang ta, mahal. Magtanaw ta diri, mahal, kung pwede nga masudan, mahal, ha. O may lain sudan, mahal. Uy, bitsin raman ang natin, mahal. Unsay bitsin? Ginasudan gay ng bitsin. Oh, magandang ginasudan, mahal. O nay kanon diri, mahal. O pagkaon na, mahal. Nay man Napoy- ko tara sa silingan. napoy kuan, Tara, mahal, mahal, oh. sa silingan na lang oh. Naisuka, mahal, o. Para kuan, lami kay mo sudan ba? Ay, ambot na lang gyud. Sudan, mahal. Gusto lagi kong adobo. Adobo. Ay, tama, mahal. Naman ko'y kinan-an diri ang kakao, mahal. So, ato na lang ning gisahon, mahal, o. Kani, o. Kano sa pa man ka? Diyos ko. Ato ning gisahon, mahal. Makaon man ni, mahal. Abi nimo, mahal. Karang naiso sa kakao, mahal. Maoning ginahimong chocolate sa lain nasod. Pang chocolate man na dong. Dili man na pang sudan ng tao. Na kano sa pa man na adobo ng liso sa kakao. Uy, ginuo ko. Oh, ano na lang, mahal. Di ba gusto makagadubo, mahal, no? Kabalo man kumuluto, mahal. Kanang adubohon na to ning kalabasa, mahal. Kani, mahal, o. Lami kini adubohon, mahal. Dili lagi ko anang gulay. Lagi. Gusto lagi ko karne. Karne. Saan man ni, mahal, uy. Wala pa di kay kaon din, no? Kita bitaw makwikaon, di ba? Gutom kaayo ko. Oh, may lain sud Andri atong makuha man dali ba? Sa mukha po nimo oy. Unya nganong diri amang gud ka magpuyo oy. Nganong dili man ka makapuyo dito sa syudad oy. Pero saging, mahal, makaon kay saging, Di mahal, ko kay muka- kuhaan kay saging. Di ko mukha og saging kay di ko unggoy. Kamuti, mahal, basig ganahan. Dili po ko ganahan ana. Lami man ang kamuti, mahal. Oh, dili lagi ko. Balanghoy, mahal, basig ganahan kag balanghoy. Dili po ko ana ganahan lagi allergy ko ana. Allergic kag balanghoy. Unsa may pakaon ako ani sa imuha, oy? Mais, mahal, makaon kag mais, mahal. Makuha ko dito og kanang anagon nga mais. Dili lagi ko. Na gusto kong sudan ba? Sudan ako ang gusto. Sudan, asa may sudan mo na mga kaniron, oy? Lisuda ani, oy, pobre man ko kahit kumahal, oy. Anin na lang. Ay, anin na lang mahal. Manguha na lang kog ilaga. Sige, sige, sige. Sige. Ay, ani na lang, mahal. Manguha na lang ko og ilaga, mahal, kay ako ang adobohon. Special na, di ba, karne imong gipangita. So manguha ko og ilaga, dagan mag-ilaga dito sa babaw atop, mahal. Ya, kaluod mo na ng ilaga, uy. Samang ka, uy. Sudan ako ang gipangita nga karning baboy, karning manok ba? Di, kanang ilaga, mahal, karne, manggihapon ng ilaga, mahal. Kaluod mo na, uy. Mahal, wala man ay luod, mahal, basta naay sinamak, mahal, mawala na ginamahal, nakoy sinamak na rin, mahal, oh. Halang kain nga sinamak, mahal, oh. Na, dili lagi ko. May pagmuli ko sa mga, uy. Ayaw uli, mahal. Mahal, ayaw ko biyai, mahal. Ako ra isa diriya sa balay, mahal. Dili ko, anay.
aning kinabuhi oy kay perteng lisura di pagod kapalit og karning baboy ha. Na mga daghan diri karning ilaga, karning bitin, karning unsa nga klase nga karne dia. May pagkaunon na nimo pagsulo, suluhan nagkaon dira, bahala ka diha. Ha? Mahal ay ko biyahe mahal. Mingaw ba ko sa imo mahal. Mahal. Diha na ka magmahal-mahal og makapalit na kag karning baboy o karning manok. Be.